sa nakadaghang aksidente nga naglambigit og mga motor, mipatuman ang Cebu City Traffic Office kon CCTO sa paghimo og dedicated motor lanes sa tuong bahin sa Cebu South Coastal Road. Magsugod ang motor lane sa Taytayan sa Talisay hangtod sa Kompanya Maritima sa Dakbayan sa Sugbo. Apil sab niini ang tunnel sa SRP. Gisugdan ang paghimo sa motor lanes human misumite og resolusyon si Councilor Joel Garganera kabahin niini tungod sa iyang kabalaka sa nagkadaghang mga aksidente nga nahitabo sa SRP. Usa na niini ang pagkamatay sa usa ka kanhi PBA player ni adtong Abril. Giaksyonan kini sa TMC kon Traffic Management Coordination Board og niresulta sa pag-implementar og designated motor lanes. I'm very thankful nga the Cebu City Traffic Office and the board actually see the importance ba kay since then nung hantod karon grabe man kaayo ang accident kita nga naman nangamatay di ba so just to make it safe ba kay mas mayo gina sila on the right side which is on the safe side the slow side kay labi na kadang sa farthest left in the middle kusog mo na managan diha ba. Sugod Lunes, Hulyo 24, hatagan na og citation ticket ug multahan og 1,000 ang mga madakpan nga di mosunod sa designated lane. Apan, miklaro usab ang pangulo sa CCTO nga si Raquel Arce nga gihingusgan sab nila ang ilang information drive kabahin ning maong balaod. Sa atong makitaan, atong ipahunong nga istoryahan, atong i-inform kay pasin wa pa sa siya kahibaw. So but for next week, Monday of next week, wala na gyud rason nga moingon sila o wa sila kahibaw. For ignorance of the law, excuses no one. Karon ni hatag lang ta og enough time nga haron sila makahibaw, makapasabutan nila. Mihinabi mi og pipila ka motorista aron kuhaan sila reaksyon kabahin niini. Yun naman. Ngano man sir? Kay para delikado sa mga kuan ba? Para dili kay mga dagko man mga kuan dito gud, mga sakyanan ba. Kamo nang para malahi sa mga motor ba. Sa kadaghang mga truck na moagi, sa kadaghang mga disgrasya na hitabo, makauyon gyud na naagi motorcycle lane para naman sad na safety sa mga motorcyclists. Mas okay man gyapon. Okay man gyapon kay mas safety ba. Giawhag usab ang tanang motorista nga mag-amping kanunay ug gamiton ang motor lanes aron malikayan ang aksidente. Kini si Michelle Velasquez, UPCOM intern alang sa MyTV Cebu.